Pila na kabuan pabuton, mga anak taon yung kanding. Brad, Uy, maing adlaw brad. may adlaw pod. Unsa may tuyo na to? Wa kay kaila nga namligyag baka diha. Ah, mapalit kag baka? Oh, mupalit ko. Oo, nakoy kaila. Pero paabuta lang ko diri. Ah, sige sige. Paabot lang ko nimo dire. Ah, sige. Kaya ako tuon. Sige. Bay. Ay, bay. Nay mo palit og baka. Ya, laki baka dia. Naay baka. Pero ang kaapal lang dili ato ah. Ato lang kawaton. Ngawat ang baka? O sige. Ya. Kawaton. Di mo katamaon sana. Para ako'y bahala nimo. Ah, sige. Laki baka sa mga baka na. Eksaba ha. Tuwa rin. Awat ang baka. Kana ba? Asan ang baka ha? Kana. Mo na atong kawaton. Kana, dako ginagmahalin yun. Kana ba? Asa man? Ikim kuha. Okay, kuha. Uban na di ka dia. Oh, kuy lang ta. Ah, lagi kuya ta. Kanibay. Gayon jud na to. Sakto kay bay. Bingaw kay bay tao. Ah, sakto jud kay ni. Kanibay. Asa man bay? Kuha na to na. Turang ko no, turang. Ako itong pasok. Sige. Ba, Dali ba? Bay. Abangan ka bay. Pira. Ba. Dali ba? Hey. Apa baka? Uy. Halo ni. Kana. Dali. Tarang bulak ka. Uy, dali. Yawa. dugay man. Tinuod ba katong ingon tuntuhan na? Sa na rasa oh. Dugay jud. Ah. Tara gid ay. Idol gid ay. Na gid baka. Brad, ano na yung baka, Brad? Baka na sa akong amigo. Halano man sa kwarta god. Ya po nang beligya. Ah, mao ba? Pila may baligya na imong baka, brad? Ah, ibalagyan na ako kay si Mel mo, Brad. Brad, unagi nangiuan? Oh, mao na mo ko nang baligyan dyan ako, Brad. Ug di ka pa, Brad. Okay na sa ako ra sining uli sa mo ah. Aw, noon ba dako gini makaha, brad? Oo, Brad, oy, tako ni ay. Di na ka makansiya na, Brad. Lagi, kini lang. Ano man oh? Sakto fight sa ni. Ah, sige, Brad. Brad. Oy, Brad. Oh, saya to, Brad. Baligya og baka, Brad. Oh, Brad, baligyan na ako, Brad. Yes, tingin na to, Brad. Tuba ka Pila may presyo na, Brad? Ah, gipayat namin yakin si Mel, Brad. Palit magbaka buti mila. Piti Mel, Brad. Sure ka diha? Mel, Oh, Brad. dialan ni mo. Sige, Brad. Ya, uy, ako may nakauna. Pili palit niya 20, 30 hon ako ni. Ah, oo, 30 hon na ako na. Sige tahan na mo, Brad. Ikaw, dire lang ni dire. Ayaw, 75 mil. Oh, sige, dialan na mo, Brad. Klaro kayo na. Sige. Para, lima ka na. Muha na, Brad, kayo. Ako'y nakauna niya. Sa mila may kwarta na, Brad. Sige, Brad. Nakauna na ko niya. Imoy, kuha sila. Padaan May na. kwarta na mo, Brad. Ah, okay na, Brad. Oy, namin ako naman diya ko. Dako siya presyo kasi inyo ha. Nakinahanglan sa ko kwarta, Brad. Balik niya yan, Brad. Kanay migo. Dako yung kanay igo yun. Dako yung tanay igo nimo. Brad, ang bayad na, Brad. Oh, paabot lang, brad, kay ako lang sa tungkuaon, brad, kay ako pa itong kubrahon sa bangko Oh, daan ba? sige, Brad. Kagala kong number niya mo, Brad. Oh, sige, brad. Sige. Ya, ano lang ka daan? Hindi mo balik ko diri ni karong hapon. Oh, sige, kay magpaabot ako lang ibalik dire. ang bayad ani. Oh, sige, magpaabot lang mi. Ma, mura magkusgan kani mo ba kahimso kani da? Ina na kubra gikan god. Yawa. Gikan na kinakubra ako nang vitamins god. Ah, abantog ra himso kayo. Sige, Brad. Nya, ari sa mi dire. Oh, sige, brad. Sige. Ya, ako sa ning tawagan ko tong boy-boy na ko nga para mo kuha ni. Oh, sige, Brad. Sige, Brad. Ayo lang na, Brad. Sige, brad. Ma, Sus. Pila to? 75,000 tumatatak. Woo! Ya, pila mi ako ana. Ako'y bahala nimo 50-50 ta. 50-50. ayo gini makahada. Hala, kung baka! Hangin naman to kung baka! Ay, ganiya pa man to na kung gitugway din lugar. Stila na kung baka. Hala,
ang paso ni Wapon. Asa naman tong baka na ko eh? O baka ito makabuhi, no? Isa may... Loy. Lagong baka, asa naman ron? Asa naman ito na ako pangita ang baka, oy? La, tuon ako ito napita, be? Asa naman itong baka na ko, oy? Baka! Sao naman ako, oy? Alo, oy, mapatyan dyan ko asawa, ani. Asa naman ito na ako pangita ang baka ha to? Ahak na ning kalakiha, oy. Dito pa mang yun to, oh. Sus, gikawat gitu ba? Gikawat gitu. Ako ari on dire be. Sumi nakakuan na ni. Law. Ay be ay. Iskot be ni. Nah, ba ni ko chinila sa ni. Dong, dai go dong. Oy, dai go mo dong, ari sa dari dong. Ano na boss? Ano boss? Akong baka ba? Oh. Wa mo kitag baka nitong puti. Akong gibutang diya gani ha. Nya karon kay pagbalik na ko wa na man diha. Hala ganina. Oh, Kami nakitaan daan na. Oh. Duha ka. Di man. Lalaki dira. Usa usay color. Puti nga Puti na baka. baka. Puti nga baka. Oh. Palito to na ako kita mail niya. Oh. Naman Ano, gibaligya diay, gibaligya. Gibaligya. Oh, gibaligya. Baligya. Na namin nakaon na. Sige, Biskot akong baka, gibiding. 25,000 na ibigya. Karon, gibiding akong baka. Isa kini mga tawhanan ning nanguha ni akong baka. Tuwa dito. To ada to. Nasugatan niya bago pa lang. Bago pa, bago. Bago pa. Sure mo, ha? Oh. Sure me. Alit lagi ko. Wa mo magbutang-butang ha. Wala, Wala. wala. Yay, ari una ko dire. Sure me. Hindi gyud. Tawhanan ni. Ana tong busay dapat. Palito to na mo boss. Ito dato na mo. Ano namin nakaon na. Sama. Muna, Mauna, mauna. Oh, mauna ang baka. Kuha ng baka. Hoy! Kana bus. Hoy! Mau na. Ako ang baka, ningawat kag baka. Gawat man nimo. Ha? Gipalit ni Usa gipalit. Usa gipalit. Gipalit ni Ako ani kisamang tuhanan ko animo. Duha ka taw. Duha ka tao? Oh. Oh. Dili duha ka unggoy. Dili. Ah. Taw man to. Ako ani gikawat ni dito. Gikawat. Gikawat ni dito. Atay ko kabuang tong mga kawatan dito. Akong kuhaw ni. Akong kuhaw ni. May gani wa pa ko kabayan. Ari ma. Amo to mga tawhana. Mumaligya ng baka nga di ila ha. Ngoy batasan. Wa mo kabantay. Ha? Duha busay. Mo na gatin Muna, bus. muna, Kana gatin. bus. Kailangan tagiya Brad. Takan. Mo na duha bus Mao na, kana. duha? Oh, mo na. Kana. Oh. Mo na. Magkawatan mo dagtaw. Magkawatan mo dagtaw. Magkawatan mo dagtaw. Magkawatan mo dagta! Magkawatan mo dagta! Magkawatan mo dagta! Atay ko kabuang tong mga kawatan dito. Akong kuhaw ni. Akong kuhaw ni. May gani wa pa ko kabayan. Ari ma. Ari ma. Kawat dito dai. Kawat ni, kawat ni. Kakawatan mo datong duha di ay. Da, ambog-ambog pagbira do. Ambog-ambog. Go. Bay. Nay mo pala to baka. Ajay. Na. Nay mo pala to baka. Laki baka niya. Ana ba? Okay, kailang nanindag baka diya. Na maligya. Okay, kailang nanindag baka niya. Hi guys! So, thank you so much mo tong video na among gipakita ninyo, among gitong gipaningkamutan guys no nga kini niyang makahimo gyud mig video ron. Bisan to dug katol kayo ning among kahimtang di kasagbutan, daghan na musikos, but amo gyud ning gihimo tungod ninyo. Hopefully nga nagustuhan ninyong video. Kung nagustuhan ninyo ay sa taon mo kalimot oy. Huwag niyong kalimutan na mag-like, comments, share, and subscribe. And ang last, please hit the bell button para lagi kayong update sa aming video na i-upload sa aming channel. So, wala na kayong i-shout out. Shout out ko. Perting Katula. Berting Katula. Shout out ko sa kumbaka nga ilang gibitad-bitad ug maayo. Shout out ko sa Salamat. kambing ni Lola. Ako sa. Pasalamat ko sa mga friends na ko nga support sa video na mo. So, Thank you guys. thank you guys. So, don't forget ha. Ako napagay ko. Okay, saman. Sige, Shout out ko sa kanding ni Lola nga gibitan ni
Bakloy. Kawan to na ko gita doy. Bira-bira ni ato kan lula. So, thank you so much and God bless us all. We love you. Aresya, kumusta na? Kirwe.